Mukabat sa 3.9 billion pesos ang gibilin nga danyos sa sunog sa usa ka condominium sa Barangay Kasambagan, Cebu City. Samtang laing sunog miulbo sa may barangay Banila ding dakbayan gihapon usa ka PWD ang patay. Ani ang report. Alas 11:50 Biyernes sa gabi, gideklarar sa BFP7 nga hingpit nang napaong ang sunog nga miulbo sa Tower 4 sa usa ka condominium sa Barangay Kasambagan. Apan pagkasabado sa buntag, nabantayan nga may nagkayo na usab sa 6th ug 7th floor diin gikatahong nahimutang ang mga supply sa condominium sama sa mga pintal, karton ug uban pa. Dali ra hinuon kining napaong sa kabombiruhan. Usa ka team sa investigators sa BFP7 ang misubay sa posibleng hinungdan sa sunog. Daghan kanang mga speculations nga mao na but ang final say ang ato ang mga sakop sa Fire Arson Investigation Team nga ila pang gipalawman ang paghimo sa investigation. Niadtong Sabado sa buntag usab, gitugutan sa management sa naasoy condominium ang mga tenants ug owners sa Tower 3 nga makasusi sa ilang tagsa-tagsa ka mga units. Human sa sunog niadtong Biyernes sa hapon, gipahiluna sa nagkadiyang mga hotel ang mga tenants ug owners sa mga units sa Tower 3. Apan pipila sa mga owners may padayag sa ilang kasagmuyo sa matud pa kahinay sa gihimong aksyon sa management. Wala nang usog og naglagot ang uban owners, wala jud mi accommodation. Nagyaw-yaw pa mi dinhi to fight nga amo ang right. Na-accommodate mi nila. Paspas nga gilamoy sa kayo, kining 39 ka mga panimay sa sitio Tayong Relocation Barangay Banilad pasado alas 9 sa buntag niadtong Biyernes. Sa panimay sa Banay Kabilyon, gikatahong unang nagsugod ang kayo. Apan tungod kay sikit-sikit ang mga panimay sa dapit, dali nga nakakatap ang kayo sa kasilinganan, lakip na sa panimay sa Banay Kadampog. Matod ni Irish, bisan sa kabagaan na sa aso, gitabangan nila pagtangtang ang mga scene ug ali sa kwarto sa ilang igsuon nga si Renante kinsa gitanggong nila didto. Si Renante na-diagnose sa doktor nga may schizophrenia niadtong 2020 matod ni Irish ug kay may mga higayon nga manakit kini sa ilang mga silingan na hukman sa pamilya nga isulod nila kini sa iyang lawak. Eager kay ko nga makagawa siya kay bawd ko makagawa sad siya kay ang mga scene amo nang gikuan so pwede ra siya mulayat. Pwede ra siya kanang dili lang gid namo siya mabira kay maglisod mi kay ang katong pultahan nga didto ko lisod man gud siya birahon. Ang amo na lang gid milagro nga makagawa siya pero sad to say wala gyud. Niadtong Sabado nang apod-apod na og mga relief packs ang CSWD ngadto sa mga nabiktima sa sunog kinsa temporaryong gipahimutang sa Talamban Elementary School. Gawa sa mga relief packs og libreng pagkaon sulod sa tulo ka adlaw, muhatag usab og housing materials og financial assistance ang Cebu City Government. Makabalik naman dayon sila sa area kaya ang area nga ilahang na nasunugan ilahaman dili man question kon makabalik magdili. Moabot sa 450,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Padayon pang gisuta sa Cebu City Fire Station ang posibleng hinungdan niini. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.